Upay nga kulop. So ayan, adi na kita nakatabok sa tipahangtod nga dalan sa Simura. Adi. Shout out kan Kapitan Julito Maladive. Thank you sa kanya pag-entertain kay kadang agi sa tanggo, di ba palapag na. Yan. May niyan kumutangan sa simentado na nga di sa tangbuan. Kuan an sigad simentado na. Santo nasuka gindi lagay. Di pagod kuan. Polsyo nga simentado. Partisan sa kaon didi sa may barangay Tangbo. Yan ang simentado klaro. Ito pag-agi ko yun dyan, unta kay tapo-tapo. Ayan lang, okay. Muran man tumariti. Sarun kita gila boy. Lagay sini
may sitwasyon didiin mahulos ang dalan, mauran ang buka, simentado ang buka, di pa simentado ang gawan lagay ang kagawas sini puro lagay. Up. Shout out girls, Waray TV, anak channel. Miss ande nga pun lugar ba di Api kinakit sa Lanubi. api kina sa Lanubi. Ata. This is Simura Palapag Road. Adi kita sa may Lanubi. May niyan puri pasandalan didi. Okay subscribe Waray TV. Thank you for subscribing. At na kita parte sa Lanubi. Road. Alinaan temporary nga tulay sa Lanubi. Adi na kita sa Barangay Rumpang. Harani na ang tud. Adi na kita mga kababayan sa Barangay Hangtod, San Palapag. Ang Barangay Hangtod. Abi ni ka ng Palapag din. Oo.
Kaya nga rumbang kanan lawang. Okay na bari, di lang kita kay rayo pa san atong biyahe. Okay. Guys, diyan na sa Barangay Hangtod. Awas na. Nasa ito yung mga rumba di? Ande. Andy. Oh, shout out kay Migo Andy, taga Rumbang. Taga Tangbo. So yan. Thank you guys. Give it up, subscribe. Subscribe, buddy.